Maayong buntag mga igsoon higala. So karon natay basahon nga usa ka bersikulo aron ato ang pamatud-an nga kanang mga ribulto nga gipasulod sa inyong balay usa ka na gitunglo sa Ginoo. Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 26. Mao ni ang gisulti sa Biblia igsoon. Ni ikaw modala og usa ka dulumtanan ngadto sa imong balay. Unsa daw klase? Usa ka dulumtanan. Unya kung imong basahon mo atras ka dingon sa 25, ang kinulit nga mga larawan sa ilang mga Dios inyong sunugon pinagi sa kalayo. Dili ka mo tinguha sa plata o bulawan nga naa diha kanila. Nimo kuha nini alang kanimo basin ikaw malitag diha nini kay kini usa ka dulumtanan ngadto sa Ginoo nga imong Dios. So nakahibalo na kay igsoon nga unsa klase ang gidumtan sa Ginoo o dumtanan sa Ginoo katong mga kinulit o mga larawan. No, ang angay nila sunugon, ayaw pasudlas ninyo ang balay. Munang gingon sa 26, ni ikaw modala og usa ka dulumtanan ngadto sa imong balay. Basin ikaw mahimo nga usa ka tinunglong nga butang sama niini. Apan ikaw sa hingpit misilag niini. Ug ikaw sa hingpit maligot-got niini kay kini usa ka tinunglo nga butang. So karon igsoon mga higala atong niskutan kining gitawag nga larawan nga gikulit gikan sa kahoy. Usa kini siya kadulumtanan sa Ginoo. Nganong dulumtanan man na tungod kay gingon ang Biblia ayaw yukbui unya giyukbuan kini sa mga amigo natong mga Romano Katoliko. Ila ang butangan og mga kandila, ila ang gi suroy-suroy, no? Ila ang gi nagtuo sila nga ilang mga sakit mawala, no? Pahiyan nila na mga himala. So kanang tanan may igsoon higala usa na kabakak kay sumala sa Biblia nga atong gibasa sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 25 ngadto sa 26, kanang mga larawan usa na siya kadulumtanan, no? So ayaw gyud tuoan na igsuon higala kung ikaw di ka gusto nga dumtan sa Ginoo or kalikudgutan sa Ginoo, ayaw gyud pasudla ang kanang mga ribulto simo ang balay. Kay imong una-una nga kana panalangin na kay nay usa ka santos nga misulod sa imong balay. Pero sumala sa Biblia usa na siya ka warning nimo ba nga ayaw gyud pasudla. Kay ang mga tradisyon man gud sa mga Roman Catholic Church matag balay-balay, no, ilang pasudlon ang kanang ribulto nya nagalain-lain og mga dagway. Pero sa Biblia ayaw gyud pasudla, no? Kung gusto ka nga ang imo ang panimalay or ikaw di ka gusto nga maapil sa tunglo sa Ginoo, ayaw gyud pasudla. Kay gingon pa ang Psalms o ang Salmo kapitulo 115 verse 4 down to 7, adunay mga mata apan di ka kita, nay ilong, no, nay mata nga dalunggan apan di makita. So sana siya kang mga Diyos-Diyosan nga gibuhat sa tao para linglahon lang ang mga tao pod. Okay, so kana negosyo na, no, muna nga di ta patintal, di ta pailad ana. So kung ikaw igsuon nga nakadungog ani nga video or nakita ani nga video, usa ni siya ka sakit siguro para sa imua nga ikaw devoted ka sa Roman Catholic Church. Pero timan era gyud nga gingon pa ang Bible sa John chapter 8 verse 2, ang kamatuoran mo pagawas nimo. Okay, so I hope kini nga video imong masabdan nga kana imong ribulto kung namang kay ribulto sa imong balay karon imo na nang ilabay sunuga sama sa gingon sa 25. Ayaw gyud papuy-a ang ribulto sa imong balay kay usa na siya katinong ludaan ug ikaw mapilpod niana. Ug diri lang ko taman maayong buntag kanyong tanan.